Salamat kaayo, Dominic, sa imong pagpaambit sa imong kaagi, kabalo ka. Maugyod na usahay ka ng magkalayo bitaw ang pamilya. Kasagaran na makasala. Pero di ba unfair pod sa babae nga inyong gamiton tungod lang kay panghulip sa kamingon ninyo sa inyong asawa. Kay ang tinuod na gugma, ado na gyoy pag-agwanta. Maagyoy may pagtitiis. Kay kabalo ka, lisod ka ayo tuuhan ka ng mag-ingon ta nga mahal nimo ang usa ka tawo. Pero nagawa mo namang lokohin. O di ba? Niloko nimo kay minyo ka. Nga maingon ka nga mahal nimo ang imong asawa. Pero nakigrelasyon ka sa uban. Ang masakit pa nga nag-ingon pa gyud ka nga gihigugma na nimo siya. So paano yan? Ilan ba ang puso ng tao, di ba isa lang? So kung moingon ka nga, mahal na nimo ang babae nimo, mahal pa ba kaya nimo ang imong asawa? Di ba? Kasi kung mahal nimo siya, dili nimo mahimo nga imo siyang limbungan.